Hi mga ka-Ronbel! Happy Sunday! Another follower's request na said ato i-cater karon. Shout out ni Rotzen Oram. Mag-okra ta with spicy chili sauce. Simple ra siya ug easy to prepare nga dish. Samtang naghiwa ko sa sili, ako nang gi-boil ang okra. Lain-laing tawag ani niya. Ang uban tawag na siya labuyo, kulikot, or espada. In singular niya in English, chili, o niyang plural chilies. Standard American English name for the hot pepper as well as spicy stew. Ilailangan na to ang scientific name niya, Capsicum annuum L and Capsicum frutescens. Kani siya kay taas siya vitamin C and antioxidants. Makatabang ni siya sa pag-prevent lifestyle diseases including some cancers and stomach ulcers. Makatabang sa weight loss, makalower sa risk of type 2 diabetes, makareduce sa inflammation, makadecrease sa heart diseases. Og samtang naukay ko diri o nagbukal pa ang okra, atong ilalahon ang okra sad. Ladies fingers in English or okro. Unya ang iyang scientific name niya kay Abel Moscos esculentus. Kay tungod sa iyang kasimple ra dultuon kay boil ra siya, dapat kada adlaw ta mukaon ani kay rich in vitamin A and C siya, nasa sa antioxidants, makareduce sa risk of serious health conditions like cancer, diabetes, stroke and heart diseases. Good source of magnesium siya, na siya folate, vitamin C, K1 and A. Ug makasupport siya sa healthy pregnancy. Gana kay ni atong paniud turon. Happy lunch everyone. Mao kay na Ronbel Gums.